Ako nga pag-ampo, no, nga padayon ang Dios nga maga panimuhat kanatong tanan asa man ka nga dapit unsa may mga ginabuhat. Padayon siya nga magahari Street sa matag fixing usa na sa iso. Kinabuhi. Ug tugutan nato ang Dios nga mapahiluna kanato ug magaandam kanunay sa atong mga kasing-kasing, ug tugutan nato nga ang iyang mga pulong dili lamang igo Uban lang ang ako, pastor madungog nato, nagwali. Kundi kini mupuyo sa atong mga diri sa Amlan. Kasing, mugamot, mutubo ug magapamunga sa matag usa nato ka mga kasing-kasing. Amen. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, daghang salamat o dalaygon ang Dios nining kahaponon sa mga pagampo nga kitang tanan may usa sa usa lang ka katuyuan sa Street Dios. preaching ni siya Dalaygon ang Dios. matag diri sa Amlan. So, bago raming nahuman manami wali sa street preaching. Ikatulo ta ni wali. So, kauban na to nagwali. Salamat sa Ginoo sa kalampusan sa street preaching karon. All glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless.